Hi guys, we're going out. Hi guys, it's your boy Aritoy. Yeah. Oh, kuya si Lucas. Kabalo na gid si Lucas ba. Karon guys, manglakaw mi guys. Adto mi sa Maccabi. Magdula ko og basketball. Char. Sige na. Kita natin niya guys, maabot na mi. Yeah. Down. Sige na ka mag-walk. Walk, Lucas. So mga kinto-kinto man, sakit yung tela na. Down. Parang Jose oh. Pre. Grabe, shortan raman, gahia juga ayo eh. Mura na juga lokal diri pre ba? Mura na kag lokal diri. Lista sa ta. Hello. So urasan. Si ba sila? 112. Kere. Hastas Janet. Hastas Janet no? Oh ya. Thank you. Yaris oh. Aman. Wala na. Wala pa eh. Ito na to. Pre! What's up? Kumusta? Hi, Saki boy! Ito nagupit yan? Oo. Pangkuhan ba? Pagupit mo siya sa akin. Ang tiwala sa... Yaman-yaman ito. Di ba pagupit sa 615? Mas grabe naman yung kuhan kit. Hindi, para ma-practice daw yung kuhan niya. Yung pagka-gupit ka ba? Diyan o, tanda dyan o. Nula eh. Wow, ganda ng sapatos mo pre ha. Wow daw oh. Wow daw oh. Lista pa? Lucas, kumusta Lucas? Wow. Ha? Wow. Ito yung wow shoes. ED35. Nice ano. Oh. Slowly. So, siya mo. Lucas! Punching bag! Punch! Like that! Go! Ninduta mo punch ah! Hi guys, managdula guys no. One game ra ang inyong boy Aritoy kay dagan guys listahan dugay kita mga sulod niya atong tinulaan pang purok-purok ra. Pang purok nangka ra. So karon ay man naman tagdula, kasingot naman ko. Kinansya naman og singot guys. Adto may isa kuan ron. Dito mi og. Oy, shout out di kay parang Aris day ani yung palabok nga kuan no. Special na palabok, may paitlog-itlog pa. Thank you so much parang Aris, mabubusog talaga ako nito. And after diri guys, mga adto mi Walmart, mamalit mi og mga gamay groceries. Tumba ha. Careful, slowly.
Slowly lang ha. Oops. Oops, kiri whoops. Kumusta Lucas? Are you happy? Nakalaag ta? Ha? Mura magiging kagawas na to Lucas. Inig mag-off imong mama. Kumot kong anak oy. Kasi ko ligo-ligo. Pamangguni siya kaligo guys. Kay di may patakag ligo niya ba. Kay natubo ang ipon. Sino niya og... Asan to sa kinan na to dyan? Tara dahi. Sino niya og... Makuan siya ba? Hilantan. No? Yeah. Lucas! Patay water, Lucas! Isa lang? Isa lang? Ano ta? Itlog. Ah, dito ta. Libot ta, libot. Wala nang wine ang kaya sa dala ni ano. Ne. Mga limot mo kung singalan na to eh. Wala ko na picture rito. Muscato man siguro to no? Wine yung Muscato. Ngita ta. Mo na? Carlo Rossi. Muscato na may sumpay, na may apelido. Na may apelido na rang sangria. Na yung yan yung hilabtan dyan. Buwan ra ba na? Mabuak. Ito itlog din. Oo, may butter dito no. Na. Ano na 18 pieces. Kano, sa karton, itlog. 60 ka po. Daon na ito man. Anong magkuhan si Lucas? Pancake. No, Lucas. Yung mga buak na itong itlog, Lucas. Tili na sila along, be. Ito na yung pang beef steak. Dua ka, buok? No? Tama na yung dua? Kanilang gamay. Tomato paste. Kayo mo expect February 1 pa. Give it to me, baby. Oh, thank you. Ayos na ayos na. Isa. Tubig. Sila. Hindi na dahil siya. Thank you. Hi guys, ulit na mas balay guys. Natulog na si Lucas. So makaon niya ning palabok ni parang Aris. Ngaon ta guys. Special kay guys, kaya daghang kay itlog oh. Nakatunga na guys, kay kaon ni. Kaon sa akong lovely wife. Thank you Lord. Bili na ka mang negosyo ni paring Aris. Dami siya, murag Jollibee. Fairness. Ay, samtang magkaon ta guys. Mag-unboxing ko atong bag-o na ko napalit na tripod. Mini tripod guys. Tara guys, ang atuang tripod nga bagong napalit no kani. Gagmay ba. Ito magong isa nga ka tripod kay dako ba. Ani di nga brand akong gipalit guys o kani oh. Ulanzi o Ulanzi. Ana man kana sa kwan. Ano guys? Ulanzi or Ulanzi. May siya nga brand kay. Remember ko atong butanganan atong clip na ko sa akong cellphone guys. Ulanzi ito. Para siya guys oh. Nana man ka nang mag-kuan daw nang mag-ASMR. Diba? Para rin vlogger na di kuan guys. Ay. Ano siya oh, mini tripod oh. Tindog na siya. And dire na ko ibutang tong kuan, tong clip na ko. Para ang clip na ko guys oh. Na Ulanzi kaya ba na o Ulanzi. Nakaindot ay niya guys kay extend na siya oh. Wala pinaka max niya guys. Ano yan? Forma rin ani ito ang kuan. Sit up sa itong vlogging ba? Oh. Naana, lay ko dayon oh.
Pwede mo na si Ana, oh. Ana, i-tilt. Pwede mo na i-tilt, guys, oh. May Ana, oh. Ana, oh. Ana, andayin yung boy Aritoy, oh. Hi, guys. What's up? It's your boy Aritoy, yeah. Anindot, ano niya. Kay nasa butanganan direct mga, ano, extra, mga, nakay katong external microphone. Hindi naman sa ibutang diri or mga lighting. Suga-suga ba, guys? Pero maglaro mo na ba? Wala na. Finish na. Mag-vlog na sa gawas, guys. Dito sa outdoor. Dito sa park. Na, finish na. Ano, guys, so, example guys, anin na siya. Dili na siya tao do. Na, guys, balagiro na dyan, guys. Rito, guys, oh. Ay, sangko man, guys. Wrong move, guys. Masangko man. Oh. Diba? Oh. Alright, guys. Saan nang iuli kasi pangwihit niya kung tapad dito yung cellphone daw. Moro to, guys, share lang ako, guys, na natay bagong tripod nga itong gamiton mag-vlog ta sa gawas. Matiwas ta ko gaon, guys. Dire lang ni ko itong video. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, guys, oh. Shout out sa to ang mga new subscribers sa YouTube, guys. Niabot na itag 81. Oh, diba? Balag-balag, hinahinay sa kanunay ba? May madagdag sa itong subscribers ba? Salamat, guys, no? Appreciate din ako ang inyong suporta sa kuha, guys. Pili na guys sa itong mga bagong subscribers. Salamat po sa itong mga karaang mga subscribers, yeah. And also sa mga followers na ako dyan sa ang maragig sikat kayo, sa mga followers na ito dyan sa Facebook. Thank you tayo sa inyong suporta, no? It's your boy Aritoy, Grinong Nikotob. Yeah, peace in and out. Pag-amping mo tanang diha, pag-amping sa midre. Bye-bye!